Pre, patay taon-taon naman ko dire. Wa man jud ka ng libreng butong sa kuha. Ako gikan ko syudad ba nya. Nagpabukid ko, lami ikaw butong nya. Gwapo diri butong presko nya. Lahi man sa syudad kasi nagulan man nitong mga gatas. Dili ka pure ba, gwapo kay dire. Ay labi mga itag butong dire. Ya silingan na to. Dalo ron butong na pe. Naghatag ro nagbutong. Ay. Dalo gyud. Dalo na pe. Nakatesting na day ka. Oh. Kasi gawon ko ito lang kuhaon. May tao diha. Atong kamangon ang butong. Oh. Basig ma sakpan ta. Lagi. Ikaw bala katat. Oh, ta. Sige, sige. Oh, basta ikaw bala ha. Oh. Sige, ta. Ta. Nanti may tao di pre. Pabor ya to pre. Apa pa bising ni tao? Wala lagi pre. Ha? Wala. Makaya May tao? ra ni. Makaya ra ni. Hop. Bising ni tao. Pre, mangayo lang burutaan ni pre. Eh, bising ni tao pre. Wala lagi pre. Dapat makasabaan ta ba? Wala lagi pinilion. Nah, iliw ni mo. Jadi ako gabay tao. Ikaw, pinami ikaw butong di ba? Ini agad. Oh, wala tao pre. May tao la. Wala. Wala tao. Pabor gitu ko butong. Mangayo lang ta, bala ko'y tao. Ay, kuha ko dalar ko pre. Ah, ikaw bala. Mga pitat-kat. Sige. Pre, dali pre, kay basig. Amo tong tagiya ba? Nah, Lagi sa kakak pre. pataan ni ron, barangay tani, milag, di tayo papriso. Nah. Pre, pre, pre. Pre, pre.